Ya. Oh, boss. Mulakaw ko karon. Oh. Nya ikaw na lang bahala sa balay ha. Sige boss, ako bahala. Gadali ko. Manglimpyo. Ha? Manglimpyo sa ko boss, sige. Sige. Sige boss, ako rin bahala din kay manglimpyo sa ko. Tuan na nilakaw na si boss. Maritas ko kay mag-practice ko og rampa kay mo intra ko og Miss Universe 2025. 25. Wow. Pura kong ustad rin. Huwag magbuot na ko, ba? Tarong na rampa kay intra ko Miss Universe 2025. Wow. Ganito to ya, virgin tayo ya. Hindi mo daog ni. Kaya siguro ng porma ha. Kaya guwapa na dyan kay tanan ko ani. Oh no! Lad na. He tried it.